Punta to. Stakan. Hello guys. Abot na mi guys. Ni ami karong adlaw kay maggama mi og kanang butangan nagbaboy. Lamingan. Niya sila guys oh. Ahora ni mga anak guys. Landong para ba? Na mo gunay mga sword dilo mga container. Damaran ba mata? Madani mo tong tubig ato to. Tong para inunon ba? Kadto day. Unsa pa man siyang ihawit? Di si Alex ra unja. Oh, taas luyon na sa Toripo. Ila manong naman to container. Sinudlan pa rin container po ring. Di mineral day pre ton. Uy, mineral imnon. Adyaw kay Asa lapit ta ba? ubos ta maggama og lamingan. Gusto po kana napatag kay baha. Ganun ba na? Marang diba si Juan? Oh, oo. Pala? Pala, silong. Pala, silong daw. Ito na itong likod simbahan. Balsahan lagi. Kaul, bumoy mga pala kayo. Ito ko simbahan dapit. Palang, Victor. Palang sa itong gapon. Balik. Palang sa itong gapon. Balik? Gambok pa doon. Pagagsog pala. Balik. Itang usa. Laktod. Pagagsog tapon nga. Agahusay pong pala kay nabalik kay mama hijanggi. Ana balik pabitaw po ni japuhi papod. Oy. Oh, Tasa ma. naa daghan ana. Guys, nagasukod na sila guys oh. Susukod sila og susukod sila og kuan lamingan. Pagkuhag na ilon dala re. Oh, nylon sa doy, Bert. Kuha sa Bert. Asa dapat gibutang? Di man ni tasa. Basta mo na. Ag-among lamingan guys, aris ubos. Kay kung mag-uwan, na may sapa rin kilid, magpadagan rami diris. Ubos, guys. Kay na magsapa ana, ari, ana. Ana agsapa, nagsapa ana. Nya ubos man ari. Di magkuha na laman og sandayong padong diri sa lamingan og mag-uwan unya kung init na makakuha dayon mi og tubig para sa lamingan unya di ari pus kilid guys kanang kamatisan na siya ana mo ni tam nag-utanon ana. Ya, plano pa pod sila o magbuhi ko ng banok baog ma silbi bang banok ani na sila anak guys upat ka buok na sila gatrabaho upat sila ka buok aw 5 kay to pag usag ako kon kung balding dako to asa hinubiba. Kana guys, ahora ng mga anak o pag umangkon sila.
ni posisyon guys gikan sa Lagkaw ngadto ni Stabok. Oh, tanawan ninyo. Di ako ring highway. Highway re guys, pero makita ang maong tinlo. Makita na usab amo ang Lagkaw. Oh. Tanawa guys, ang Lagkaw. Wa pa kaayo forma, wa pa kay mga tanom, at least makita na jud siya nga gasugod-sugod na jud mi. Nagpathway guys, makita ang pathway. Lagi siya kay Ha? Si Alex. Ug muli si Alex, ano lang para dire kay naamay kon ato ka ng luto sa bahay. Ha? kung mo Sudan na lang may dadaan to. kung mo ari god na may motor kadto. Oh, na ako yung motor man. Ipada tubig kay wala imno nun sa Ha? unsang Ako rin dagto. Asa dadon ang basta kay ani gun mo paniud to kun mahimo. Aman. Das ko anas. To asa dito sa payag ba to sa Suryanan. To adto daghan nanungas mo. Ano sila? Bibo na mo ko to si babaw. Kinsa to? Oh. silong gamay ba? Bawas. Doon ang tagsayo guys. Kay. Kasi gutomon sila guys. Ara na na. Si mo daron. Pare ba? Nadara rin. Wala pa. Tingnan mong tinalagay ko man. May daghang mga OFW ani. Gamay ra mo gasto kay naan ni mo ni nga na. Ano ra pag-ano itong lulat. Portahan na bago kaduan manong di na magkamanarbaho. Ano ba? Ingon po na. Bago kaduan nga yung bata gagmay pa panahon pa nanarbaho ka. Sige na lang. May kinatusa sini na ipahata sa damo na lang. Panlabay ako nung kaldiro ko nung As gawas na? As gawas ng kutuan. Kaya dyan doon lamitan. Tagsari mo doon na nagtuig. Di paras Pilipino, daginuto no? lalo na mga Mao nang di mo asinso taan eh. pamalhin ko na nila kanalang murag mahalo na doon ilang ako ano kanang mga kam kompleto pa mga lingkuran na usap sinina midyas lagi ko nung wa pa mga gamit ako dili na ko Apil na to sa Dija. mga rep ko no okay ko dyan mga rep makuno sa ila ko nung kwan ba kasi masanta ko no ila mga ito si masanta kang timbang na ng kudog ba kahadlok man ila ito si masanta mga tok ng lugar Kay? bakasyon
Kita din sa mga Bisaya kay kalmaman. Puyo man ta. Nano ko ng mga insect na kwartaan. Ata ito kay Ang Pilipinas ko nga grabe kayo, tradisyonal. Wa mga sinso. Wa mga sinso. Mao. Daghan man kog relihiyon ning kuan Bisaya. mga among Dahang tuo-tuo. diba lahi ng Pilipinas o Hong Kong kaya Hong Kong kuno pagamayay kuno balay Oh. ang Bisaya kuno pod padako ay balay mao kuno nang kuan kuno ba garbok kuno daghan Diha gani amigo ng Muslim ni ingon pod og ang Bisaya hambugero pero kami dili balay pod padak-an namo alahas. Malaysia Alahas kuno ning mga Muslim. ito Pero kita bay atong pakadak-an. Habol nga pa, habol. Guys, bilig jud ko ani mga anak ka kay todo support ta in town sa ilang ginikanan. Si Aladdin, si Jose ug si Atan. Uy, sugnot ko to. Kasi sila bundol guys. day tagana na bis ani dili kami butik ka palit to sila og itong mano silang nang ilan ni kauban to isang laki na may murag motor nga makumot tawon mga dagom pantay di mutak sama di mutak utang lagi Ani? ato si kuno di mo uwat na samad mo kina mo function nagani ko resume og application letter pina-print pa dyan. Na na bre, andaw na. Ha? Kuman, na bre ay. kuman lagi propo ni pasa, karon na may las. Ningon lagi kay mo maestro, kuman nagpasa nimo. Dawat ano ba? Ato do ditso to. Iwo man. Alang-alang mo pag di pahuwaman. Gawam. Gawam. Pero kauban mo itong eskwela doy. Walang siya magama o kuan. Ano mo man sa kagama kamo ra makangubana na. Ay buta man ko. Ah, mga pera da ito, mangopya. Tara ko. Dira. Dasuwat palagi si Ja, kay iya ko na ng kuan. kuan. Musaka sa Alben. Magkuha man sila og kuan ka. Dili sa motor ka. Para nga ko ka nga sakta. Agursi mo kay sakda ni nag nanay kuan. Kay sibote tong taon na. Mo balik pa kani? Hindi ka balik? Pilay pakiyaw ka atong Hello Blocks ibalik. Ha? Balik Hello Blocks ba? Pila may ikarga ato day? 5 lagi og sibotoy. Bay ang sa 50? Bansiko ra ka buok? Pila kay pangayo ato? Ha? 150 gud kay Sitting. Sitting may kuanon? ha? Kung ikaw sambu ko tata. Kamera ng kahoy na. Wala man kaya katahuman anak budget ato kay katunga kay dili min tanah kay Ano na oras te? mayon ra na to na Musakay na lamang ko. Asa mereka bet? Wow, mapukog sila dito yung lang alas 3. Di naman na. Mag-wifi ka sa to? Muli pa kayo dito. Mukuan dito sa inyong bay, mauli ka day? Alas na. Masusi kay mamiliti papukog tugbong. Sakay naman ang mga itong pasuan. Manguli man sila sa umbos pod. Manungalan day. Di, pamasahon na nung una lagi kay Alben? Ug mugmasa anja kuangon ang kuan, madyo pay kausahon tingali. Day? Albert? Sarpa. Ron.
Magkalingaw lang mamig tindog dahil susay na. Huwag may minasa. Oo. Mo pa na hagi pa sang. Adua mo gimusahan. Hasa man din ang bunbun ng tubig. Pasaan mo pa dito ang lisod? Dito. Diyan mo rin, mahagian na tubig ha? Saan mo, isang bakilid ka. Di ba hagbong ng tubig na? Saan mo tubig? Ano mo? Kano-kano ka na? Tignan na ka pa. Sana ko eh. What eh? Ha? Layo jud guys. Oh. Kana oras eh. Ano ka to? Gapit na. Sa ikaduhang higayon guys, gamasa sila guys. Kala nga init gop. Ibalhin sila sa patwi guys kay kuan kuno inibubos tubig dili kuno mosurop ug ani kuno sila ani yuta kasog tubig. Balhin sila sa patwi guys. Hay pare. Asa pagwatas pare. Kay tak. Marako, dako na kumisa doon. Nak, masakit ko kadugayan. Kiong na lagi ka Bert. Aja ibo diginit lagi na. Yang tiil ni hubag kay natagakan sa Halublaks. May laing mulihok ito sang adlaw si Jera main taon. Natagakan bitaw da ni hubag. Lugar na gupon yung lamang yan na eh. Yung galis birto gamay o gamay ra ko no. Kanay ga planuhan niya day og kuan ba mo atabay ana day on. Ana. Pero mag-uwang ko no mapuno ra. Nya pailan lang sa ibabag bato. Ianod. Uy, init man kaadyo bet. Are go tingali ibaba. Oh. An? Sa kagportahan di ay. Buho na. Asa mo'y buho? Okay. Butangag buho para agasan ang tubig. Oh. Tiltil. Tiltilan ra. Buho ay ka may ba isang flooring? Pilay finishing na ba? Asa? Kanang lamingan na. Di na pa igog sa sako. 5 kung kabaga na kay mga 10-wheeler wagi. Ato anak pila ka buok. Suko jug init yose an. Day. Suko jug init. Yung gisabughang ma.
pura. Namahuway sila guys, dapong likit-likit sa Lomboy. Na guys, tanawa. Dus no? Karon ada deh. Pamimro na day ka ana, tan? Nah, lekik na ako nangagi kuan, papel ng yuta. Ya. Maju na yung motor buta. Engine na lang babuta sidecar. Nila. Dako maglawas ng pawa to. Gainan ko. Taasan man nagaglawas. Bisa kayo ano panguyabi tong anak dagat to tan. May masilip. Mga na pas magkausap-usapon. Magkausap-usapon na sila yung dawa. Kaya yung baby. Dia pa kadulagin tayo ma. Atuan na kwanto mga September, October, November, buwan na kwanto kada sakit tong ko. Di sa katrabaho at tubit to na diha ka sa ang kwarto. Tuan kwanto. Kadong balik sa tanong Manila. Awi katulog. Ada yang anda anda bahkan mga baya bang bagat-pat kung tatakan magiglaray dia. Daghan bitaw. Na Pila Guys, nahuman na mi og bago. ay la center lang na trabaho kay hapon naman, muuli na mi guys. Ito na mi sa katong ganay na panik anda na sawang pinal harian padungos dagat. padung na mi manguli guys. Nabitaw katunggan. Natungog. Bye-bye. Ay. Guys, so pa mataod ang gutter. Ilang gitauran o Sige, pangita? ang lagkaw Bert? guys kay iyawat ko nog na uwan Alambre. magamit ang maong tubig. So nangita sila Atong bangan paagi, lagi, ana? guys nga masangat jud ang kuan kanang gutter. Siya. Dai kuha sa tong tawayar dai ka kay ko gibangan na re. Ano na may lingkuran na na. Oo. Gusto umot. Tabi. Kamuti dai. Nangawa sa pagtrabaho ng naman ay wa ni ani pero Sugang. Pino. Kana sa suga. Eh. Kunabi po kag inom. Inom ko royal, inom og vitamin. Tah. Bede. De panto. Agsukle na Bisa sukle. bisa man ka. Na magsukle ma? Yari. Buhat sa buwan. Ha? Firma pong duwe da. Do pagkita po karitso. Kasan daw. Okay na maka. Oy. Ang hipos na na. Inyo ka ni tahiga. Ha? Ganda na mag-t-shirt. Bede ka mole. Di. Uli sa ato na ato niya. Magpa kuan sa ko aring Kahikay ba? pila ba yung grado mo? 80? Kinsa may kinatas ang grado niyo ron? Bert. Unsa man naman ni Bert 110 no. 110 lagi. Tanawa rare. Lahi ingon ka. Inago na tanan ron. Ingon na tanan kini na tong mintek. Balik na sa una. Pareha ingon na semua. Ara nya na. Sa una kinon balik. Ingon ana moy
pares binjuhan mo. Ay, balihan na hagdan say. Balihan na. Adaw ka to iharag kay bisa mabalik. Duha lagi na lagi ngana ba? Lagi ngana na dago mo dire-dire. Dago mo na kuma man bobo na nga. Ang itang tali dire ba tay? Baga itan na kay mura pistol kay ngana ba? Naapod sa likod piso ka nga. Bigas. Rider na. Tubana na rider. Ay, magbag na ho dai. Wa ko kay bawg asa gibutang na atis kwarto. Bag. Aman. Asa kay butang nga labi na. Guys. Baw pa ha. Ato. Tu ara di ay agbag di ay. Tu agi butang. Hasag sundang Bert. Bert. Tuag sundang. Tua? Kinsa mo tong sundang? Magtaod siya og kuan guys, kanang siya na sandayong sa urag tubig.